Agoy. Inuok ko man. Ha? Asa na sila? Dito sa bangka. Buwang na dyan ko dyan. Kumpang na kayo. Meeting mo, meeting. Uy, kulira. Diri, ano na yun to na mo? Agoy, kulira. Hala, uy. Nakamatay ka no? Ha? Ay, saan kulit tayo? Diri, kulit. Muli mo karoon na dyan. Ano? Dali mga mo na. Pagpamako sa kulit ko. Pinasun na ba niya mo? Uy, nagpapatong bangko. Oh, sa'yo. Wala nila isudan. Wala ba sudan? Na, kinasun na mo sudan. Sabi ko. Malit kita sudan mo. Ayaw na dyan! Ano dyan? Ayaw na dyan! Yan, pakit og sudan sa loob ko. Ayaw na! Dali na mo mga bata. Nathan! Kiss! Dali! Wala na ba picture dyan? Dali na ka. Uy! Sing! Manami. Ang dalay bangko niya! Uy! Pinagyan pa nga na ako. Ay, kung ano pang tuhit. Ito'y bangko na yun! Bangko na! Uy, ikaw! Pinalit ginambon, tagamay suroy. Uy, ikaw! Kisha. Naagyan? Dako na kung ano. Kumagatuan ni Kwan sa ulos. Ikaw nga, gamay pa ni. Hala, di ba makita niyo dito? Ikaw! Kuhit ka. Dariday. Ay, kanina dariday. Lako na makang namak. Si Inday, si Tita Kunsing, si Inday Nikki. Dahang anak to daga na. Nabiboy noon ni Kalit guys, kaya Kalit mo lang magabot ang mga egsoon ni Mama. Dari, may kaibaw nga, mga nidi ay nakurat ni. Mapapoy paghaman na mukuan panimuto. Mga kinabay sida na bilin kay. Ganiha, daman ni Suroy nga kanang naikuan ba, ninikad mo lang ng isidaan. Kung nangawan sila, manong pilang isidaan na nikad. Ani na tapuyo, biha? Aw! Nambok na lagi ka mo. Hindi pa sila argaw? Kami lagi kusno sa nimo. What's up, guys? Ay, mga apo ni Mama guys. Nakakayab. Apo! Musik nana la. Nanamagod na. Singos ka diyan nana. Wala! Nagraduan na di karon ma. Nanambok na lagi ka mak. Ay, Itan. Kaya, give dali a picture. Oh, dali picture ko daw. Dali Picture, give dali. Push, push, push that. Dagana sa mga Push bata that guys. pa. Upat na gang bata. Ita. Malingaw sa kung may dagang. Say mo for money, girl. Go. Ano na tabi ha? Be. Ayaw. Ano na taba ha? Ha? Ano na tal? What is your name? What is your name? Nathan. Nathan. Bata? Hi, Inday. Pag mo You're naging bad for bata ba? everything, okay? Madugdali ra na imo baybaw na mo ari. Hindi mo sugot ako ang dapat teksan. Ingin sa surprisahan na. Ah, surprise di ay hilig dinis titag surprise ba? Kami ni Felix, nagsabot may makakwarta mo. Bisita o na mo ni. Wanon mi kanda mong sudan na. Kitinon mo da ng aninikad. Wala gid mi. Kuan anak may kuan na. Oh, mo ya mong plano, ma-restore ng tricycle among tamong lagon, among ubanos mama. Ay mga mangod. Hi. Picture, kuya. Picture ko dali. What is one? Ha? Boy, wait. Bata guys, so cute na bata. Picture ko no me. Na kay mangod yan. Imo man ning mangod silang tulong.
Mama, see you again. Aliwar haligrinon, way mingaw. Hi, kutsi-kutsi. This is the worst game I ever met in my life. Picture of my car. This car is the worst, yeah. So guys, this is mine. A junk Lamborghini. It's junk. You have the most armor. You got the skinniest thing. It's cheating, yo. Ano ang English? Okay. Busy sila guys dito. Istoryahanay sila managsuon. Kaya dugay po na sila nagkakita. Kaya 3 years ko na sa mga dito sa Mindanao. Naghihangno pa sila guys tuwa. Istoryahanay sila. Hindi ginagawa na yung mangod yo. Mata pa! Sugot ka lang. Inay, manginganing gagmig bata si mama. Anak mo ron, Benisir, anak. 3 years ang daw. Si? 14, 15 ka rin ngayon. Ay, bitaw na ito mag-isip ka na nakabangon. Yan ang David ba? Nga nag-14 si David, nagmangura na babae. Gil, dali na gil. Ikaw, masus ka! Ala nga yan, pag kayo. Laliman! Gilaliman ta. Dugayan ko no. Pero si Kelsey, ito na po manganak pa yung mama, mitas matanong pa ko, aba, may kaya pa ko, panang, bahala ka diha, tingnan ka mo, balikan ko, magnak-anak pa mo. May nga naman pasgiyan. Diyan ko nung ilabay kung siya manghod. Kani, lagi na! Hagoy, jejen, ay, dito. Kato may kugi kay Nay. Magtanong ko sa vlog natin dyan din. Pero hindi magpuputos. At hindi, tutulukan ikaw. O, sino magpuputos ito? Kaya naman may kuan. Pwede kumimog siya. Dahil siya nga, ang asawang bundog dahil ba? Naku, naging pinagsunod no. Naman, sige na siya vlog. Ayan na baka sila. Ang sini po nag-tiktok. Sus, nana! Manana din pagkasang TikTok ta. Dali, nagin. Parang na, nagal TikTok ka na O, niya. nagin. Wajud mo nagpahibaw nga mga rita. Murag ni chat siya, tiriyan ako ma. Ano dyan? Sige nga. Dinuan ako mabasa kay Way Signal. Basta parang ang Way Signal dili. Property. Sila lugar sa Nag-meeting ni sila guys sa ilang mansion. mauna ni ang tumangalan mo. Marami niya, wala ka man Patay tayo dyan. Ala. Lulita. Lulita na din. Marasangan, Lulita. Oo, para sa mga landay. Muna mo. Kani, amo ni mga kawili sa Islam. Amo to na kami. Yuta, kani mauna yung mga pagkiya. 4, 6, 7, 8, 9. Ngano ka tanga daghon may magipatag yuta. Basta Ako di ko magpatik batay. Mamatay ka din sulong naman. ron bitaw. Dai, mo bitaw ako ngayon. Pinsi. Ug mo mo galing nga nasabi. Allah, kinsa to ba ihatag ko. Bahala na Ginoo hatag sa mo agdi. Daghon ko'y mabalitaan ba nga magipatay angin sa yuta. Uyo ano sa niya, papa? Ah, babay? Babay? Ay, paspas na ka ulam. Ay, kuwat ako ulam. Ay, agad ko na sila diyan sa bangko. Magilok daw. Ay, yan dito dito ang tiin niya iatod ko to din ang nagingin nito. Kakupitan. Kuhan na ba? Katito na ko sa ikas. Katito na ko sa... Malangkutan mo pa rin sa mo. Oo, baydisin ko. Uy, sabi Anasin ko din 50. Ang inyong na ko nga. Naloy. Nagkalos siya ba? Nagkalos pa. Ah, ang kalos. Okay. Di naman siya panuhon. Panuhon siya na lang niyang asawa. Kaos. Ang inyong na ko. Loy. Di kaligid makatulog. Loy. Kasi kini pangatawa ni Mami. Kaya naman ako. Mami.
Bigan na siya, may 52. Ang ingon na siya nga. Ang katawagan ko siya. Unsa man? Ang galiaran na tusok. O sige, unsa man ni? Inday, unsa man ni? Unsa ni? Tusok ra. Sakit ang dede. Ay, sakit. Ha? Mga bata gani, mag-uto. Nay, arios. Nay, arios gito. Matay si Rami. Iyo po si din. Para man kang ilo. Wala sakit ang dede. Ako pud pa. Tusok. Di, nanakit. Punag isa ba? Hindi, ikumo, ipuno na to. Ayaw ta, ayaw. Ayaw lagi. Ya, wala ra makariya ya ana, magikan diri. Ayaw. Lima na maguro na iya. Lima o nomba. Sige, tusok lola kong ba. Arios. Diretso niya tusok. Tan ba to? Alcohol ra ita. Higa. Ya, utang na mo. Sabado na lang di iPhone. Sa Domingo, ayaw lang Sabado. Ayaw lang Domingo, kaya ako meeting alas 4. Mo gani, Sabado gani, kaya ron ni Domingo, makapahuay po. Muli na sila, guys. Oh, sige da. Gamping. Bye guys! Bye-bye, Makmak. Bye-bye. Bye guys! Ato na si... Bye-bye. Utro po di palngot og maayo mga dai. Oh, amping mo, te. Gamping. Amping. Bye guys! Bye-bye. Bye! Ang inyong mga Mamas! Ato di ako Oh, mas daw ni Bibi. Dinday mo na to ha. Sing. Oh, dili na ko Bye guys! Bye-bye. Bye guys! Bye-bye. Amping mong tanan. Amping. Amping. Bye-bye, Tan. Bye-bye. Bye-bye, Dan. Bye-bye. Gamping te. Bye. Bye-bye ninjong tanan. Amping mo. Nabibo mi karijit, guys. Kalito pangabot ang mga egsoon ni Mama.